Juto kusinahan, juto kusinahan, naming tanan. O Virgen Maria, iampo mo kami sa mga panulay, anlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Atong pahimutan atong kaugalingon diha sa presensya sa Ginoo uban ang Espiritu Santo ug sa atong mahal nga inahan Birhen Maria. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kadlawon kanimo among mahigugmaon ug maluluyon nga Dios. Ingon man usab kanimo among langitong inahan Mama Mary. Imong kabubuton Ginoo nga niya na usab karon nining sa iyong kabuntagon aron sa paghimo nining among adlaw-adlaw nga sakripisyo aron sa pagpahimuot kanimo paghimaya sa imong ngalan pinaagi ni Mama Mary. Magpasalamat kami sa tanan nga mga grasya nga imong gibukbok kanamo sa maayong panlawas among tangay kanimo. Ngayon mo na sa kaming ubanan ug panalipdan sa tibok adlaw namo nga mga gimbuhaton. Ingon man usab ang pagsulbad sa among tagsa-tagsa ka mga problema hilabi na gayon sa pagpadagan diha sa among pagpanginabuhi. Ug nga aron mamahimo kaming takos ug angayan ining among paghimuon nga sakripisyo sa tumang pagpaubos amo nga pangayoon kanimo ang pasaylo sa among mga sala. I'm sorry, Lord. I'm sorry, Lord. I'm sorry, Lord, for having offended you. I now repent for all my sins. Jesus, I love you, my Lord. Pasayloan kami Ginoo, di basulan namo ang tanan. Diyos ko, dawat ka kami. At usab gawito ng Holy Spirit aron kitang tanan mapuno sa balaang espiritu nga mao'y magadasi kung magagiya ka nato nining pag-ampo nga atong pagahimuon karon.
pawin. Come with your own special way. Doon sa Espiritu Santo, kung sa nag-ako kami, kung sa langit mong kalayo, init akinindugan ko. Ato karong nga pag-uwan nga itong paghalat sa itong kaugalingon, ngadto kang Mama Mary, ang Birhen sa Fatima. Paghalad kang Maria Birhen sa Fatima. O Maria, ipadala samahan ang Espiritu Santo, aron paglandong paghatag ug gahom kanimo, ingon man ang iyang anak, aron nga maimong anak nga magagad kanimo. Itugyan ko usab ang tibok kong kaugalingon diha kanimo, ihalad ko orinaw ginahan, ang akong lawas ug kalag, akong kinabuhi ug katigayunan, aron nga ihatag nimo kining kaayong Hesus ug hulmahon sama kaniya. Itugyan ko usab kining tanan ngadto sa Espiritu Santo, aron nga pinaagi kaniya, mahimugso si Hesus nga kanako sa dayon niyang kamatay. Iya ako nga gibilin kanimo, kuhaag sa ako kang Hesus di sa krus, masinugtanon samahan o nga matinumanon sa pagbuot sa Espiritu diha sa gugma, maghari unta siya sa akong kinabuhi ug sa katawhan, o nga pinaagi sa Espiritu mamahimong pagdaig o gimaya samahan. Amen. Pagampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, panalipdi kami sa inadlaw-adlaw pakigubat. Bantay kami batok sa mga kadautan ug sa mga litag sa yawa. Mapaubsanon kaming nagaampo nga ang Ginoo magapapahawa sa yawa. Ug ikaw o prinsipe sa kalangitan nga may gahom sa Ginoo, papahawa ang mga daotang espiritu kinsa nagagunob sa tibuok kalibutan aron sa pagpangita alang sa kalautan sa kalag. Amen. O Maria, Reyna sa tanang mga santos, iampo mo kami nga midangop kanimo ang Santos nga Rosaryo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mito ako sa Diyos nga mahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mito ako kang Hesukristo ang iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, natawag gikan ni Maria nga ulay. Nag-adto siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios ang Amahan, makagagahom sa nga tanan. Gikan dito balik siya ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo na sa langit, pagdayigo ng imong ngalan, maabot ka namong imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami ginoitugyan sa mabugat kapag sulay, hinunual sa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa bang bungas tiyan mga sa Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa bang bungas tiyan mga sa Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa bang bungas tiyan mga sa Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon,
sa mga katuigan nga tanan amin. Ang nauna nga misteryo sa kalipay mao ang pagpanamkon sa mahal nga Birhen Maria sa lalang sa Espiritu Santo. Miingon si Anghel Gabriel kang Maria Santissima, magimaya ka puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, magmabdos ka og mga anak og lalaki, ug nganlan mo siya Hesus. Kay mokunsad kanimo ang Espiritu Santo, ug nga magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Amahan namo na sa langit, pagdayigo ng imong ngalan, moabot ka namong imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami ginuitugyan sa mabugat nga pagsulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Amen. Nga sama kang Maria, atong dawaton ang kabubuton sa Dios, uban sa dakong pagtuo ug pagpaubos. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga atong mabatunan ang dakong pagsalig sa Dios diha sa atong pagtuman sa iyang mga kasuguan. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga mahiusa kita sa tim-os sa matagdawat nato sa kabubuton sa Dios. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga makalingkawas kita sa kaulipnan sa unod, ug nga mosunod lamang sa Dios. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga atong madawat uban sa dakong gugma ang tanang mahitabo kanato tungod sa atong pagsugot sa Dios. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron mutubag ang mga gitawag sa bililhong bukasyon sa pagkapari ug pagkamadre. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga mahiusa kanunay ang mga kaparian sa Espiritu Santo sa ilang pag-alagad sa simbahan. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga mag-una ang pagtuo kay sa mga pangutana sa atong pagdawat sa mga kasuguan sa simbahan. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga mosalig kita sa kanunay sa gahom sa Dios. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen.
Maya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sinugdan. Karon sa gihapon sa mga katuigan makalang amin. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kuang mga kalag nga tanan sa purgatorio dalha sa langit, hilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Mahal nga balaag naong dugo ni Jesus, luwasa kami. O Birhen Maria, Rayna sa kalinaw, iampo mo kami nga midangop kanimo. Ang naunang misteryo atong pahinungod alang sa tanan nga mga santos, ilabi na gayud sa atong santo Papa, sa mga obispo, mga kaparian, mga madre, mga seminarista, ug ang tanang nagalihok sa tibuok nga simbahan. Kanamo Ginoo nga karon nagkahiusa ning Santos nga Rosario, nga imo kaming hatagan sa maayo nga panghuna-una kabas-og sa among panlawas. Tangtangi kami sa among tagsa-tagsa ka mga manatili, ug ihatag kanamo ang grasya diha sa paglahutay. Salamat Ginoo. Salamat Mama Mary. Ang ikaduhang nga misteryo mao ang pagduaw ni Maria kang Santa Isabel. Pagkadungog ni Santa Isabel sa pangamusta ni Maria Santissima, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Miingon siya kang Maria, bulahan ka sa tanang mga babay, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano ka nga miduaw man kanako, ang inahan sa akong Ginoo. Amahan mo na sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namong imong gingharian. Matuma na imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanaw namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami ginuhitugyan sa mabugat na pagsulay. Hinunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Aron nga mosunod kita sa Dios sa walay paglangan, sama kang Maria. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan sa bang bungas tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga sama kang Elizabeth nga napuno sa Espiritu Santo, mapuno unta sa balaang espiritu ang atong pagaduahon. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa pangbungas tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga makabot nato ang tukmang diwa sa pag-alagad ni Maria. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa pangbungas tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga masama kang Elizabeth, ato usab nga makpadayag ang atong pagkadili takos, mudawat sa mga gasa ug kaayo sa Dios. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa pangbungas tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga magdala og kalipay ang Espiritu Santo sa iyang pagduaw kanato. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa pangbungas tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios,
iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga ang mga inahan dili mo tabang sa pagpatay o dili sa pagbuhi sa mga anak sa sabakan. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bungas tiyan mga sa Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga maangkon sa tanang nag-alagad ang pagkamanggihatagon ni Maria. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bungas tiyan mga sa Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga atong ipakabili ang dignidad sa mga yanong buhat o trabaho. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bungas tiyan mga sa Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga dili kita mo trabaho alang sa kaugalingon kundi alang sa Dios ug kaayuhan sa uban. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bungas tiyan mga sa Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron kadtong wala mo makadawat sa hustong suhol, mutan-aw kang Maria nga mialagad sa walay suhol. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa pangbumas tiyan mga sa Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Maya samahan sa Anak at Espiritu Santo, maingon sinugdan, karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kuha ang mga kalag nga tanan sa purgatorio dala sa langit, hilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Mahal nga balaag naong dugo ni Hesus, luwasa kami. O Birhen Maria, Rayna sa kalinaw, iampo mo kami nga midangop kanimo. Ang ikaduha nga misteryo, atong pahinungod alang sa atong panggobyerno. Ang kahayag sa Dios magadanag unta ngadto kanila, ilabi na gayud sa atong presidente sa Pilipinas. Sa tanang mga kabinete ug ang tanang nagalibot kaniya sa executive branch, ang mga nasa judiciary ug legislative, ang mga opisyalis ug mga empleyado sa probinsya, syudad, munisipyo ug ang tanang buhatan sa atong gobyerno, nga makabaton sila bag-ong kasing-kasing ug hunahuna ug kuha agikan kanila ang kakog garbo ug nga makasunod sila sa kabubuton ug plano sa Dios. Salamat Ginoo, salamat Mama Mary. Ang ikatulong nga misteryo mao ang pagkatao ni Hesus didto sa Belen. Miingon ang anghel ngadto sa mga magbalantay sa karnero, karong gabiuna na tawo sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong elhanan. Makaplaga ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton ug naghigda sa pasungan. Amahan namo na sa langit, pagdayigo na imong ngalan, mabot ka namo imong gingharian, matuma na imong pagbuti ni sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami ginuitugyan sa mabugat nga pagsulay, hinuno-alwa sa kami sa dautan. Amen. Aron nga sama kang Jose ug Maria, makita usab nato ang kabubuton sa Dios diha sa mga balaod sa kagamhanan. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa bungas tiyan mga sa Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga mabatunan nato ang pagpaubos kung anaa kita sa kabuhong, o nga magpasalamat sa Dios kung anaa kita sa kawadon. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa bungas tiyan mga sa Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios,
Iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga hatagan nato og luna sa Hesus dinhi sa atong kasing-kasing, pinaagi sa pagsalikway sa mga kalibutanong pangandoy ug kaibog. Magimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan usab ang bungas tiyan mga sa Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga sa banay sa Nazaret, palabiyon nato ang panaghiusab bisan sa kapitos, kay sa bahandi, apan adunay daghang kagubot ug panag-away. Magimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan usab ang bungas tiyan mga sa Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga sama kang Maria, madawat nato ang tanang kakulian sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kanato. Magimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan usab ang bungas tiyan mga sa Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga ikabalik sa Sagrada Pamilya sa Nazaret ang panaghiusa sa mga banay nga nagkabungkag. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan usab ang bungas tiyan mga sa Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga muhatag og bili ang kagamhanan sa kinabuhi sa pamilya og nga motabang sa mga panginahanglanon niini, maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan sa mga bungas tiyan mga sa Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga ang mga bahandianon makakita kang Hesus nga oyamot diha sa ilang mga silingan nga kabos. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan usab ang bungas tiyan mga sa Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga ang mga kabos sama kang Hesus dili masina sa mga dato ni masilag kanila tungod sa ilang bahandi. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan usab ang bungas tiyan mga sa Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga magkahiusa ang tanang kabos ug mga dato diha sa ilang pagtuo sa Dios. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan usab ang bungas tiyan mga sa Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kuhaa ang mga kalag nga tanan sa purgatorio, dalha sa langit. Hilabi na ang nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Mahal nga balaag naong dugo ni Hesus, luwasa kami. O Birhen Maria, Rayna sa kalinaw, iampo mo kami nga midangop kanimo. Ang ikatulong nga misteryo, ang ikatulong nga misteryo atong pahinungod, alang sa tanang nahisalaag nga mga makasasala, ilabi na gayud sa atong mga kaigsoonang babae ug lalaki nga nagbaligya sa ilang lawas ug kalag, mga financiers sa drogas, mga drug addicts, mga drug posers, mga pamilya nga nagkabungkag, mga inahan nga naglaglag sa bata sa ilang sabakan. Ginoo, bag-uha ug pabalikan na silang nganha kanimo. Salamat Ginoo, salamat Mama Mary. Ang ikaupat nga misteryo,
mao ang paghalad ni Jesus didto sa templo sa Jerusalem. Gidalan ni Maria ug Jose ang batang Hesus ngadto sa Jerusalem aron nga ihalad nila sa Ginoo sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Didto minanduan sa Espiritu Santo namulong si Simeon. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tao sa Israel. Amahan namo na sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuma na imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami ginuitugyan sa mabugat nga pagsulay. Hinunual wasa kami sa dautan. Amen. Arong nasama kang Jose ug Maria, magmatinuohon kita kanunay sa mga kasuguan sa Dios. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan usab ang bungas tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga sama kang Maria, ihalad usab nato ang tanang gihatag sa Dios kanato. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan usab ang bungas tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga sama kang Maria, ampingan nato ang mga gasa sa Dios sama sa usa lamang ka magbalantay o nga andam mo uli niini sa naghatag. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan usab ang bungas tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga sama kang Maria, dili nato pangitaon ang atong mga katungod ni mulikay sa mga naandang buluhaton. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan sa magbungas tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga sama kang Maria, ampingan nato ang mga gasa sa Dios sama sa usa lamang ka mga magbalantay o nga andam mo uli niini sa naghatag. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan sa mga bungas tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron sama kang Maria, ang atong pagtuman tukma, andam, matinuhoon og mahigugmaon. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan sa mga bungas tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga ang mga kabataan mahigugma o nga mutuo sa ilang mga ginikanan sama sa batang Hesus. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan sa mga bungas tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga ang panaad sa pagtuman sa mga kaparian o relihiyoso, mamahimong ilang hiyas. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan sa mga bungas tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga ang tanang lumilihok sa simbahan, magmatinuhoon sa Santo Papa. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan sa mga bungas tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala
sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga kadtong gitugyanan sa daghang mga bahandi ug abilidad, muhalad nini pagbalik pinaagi sa usa ka manggihatagon nga pag-alagad sa Dios. Magimaya ka Maria, puno sa grasya, ang ginanaa kanimo, lahan ka sa mabahay nga tanan sa pangbungas diyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga ang tanang gahom ug awtoridad ikasubay kanunay nga gikan sa Dios. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa bangbungas tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kuha ang mga kalag nga tanan sa purgatorio dala sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Mahal nga balaag naong dugo ni Hesus, luwasa kami. O Birhen Maria, Rayna sa kalinaw, iampo mo kami nga midangop kanimo. Ang ikaupat nga misteryo atong ipahinungod alang sa tanan nga mga masakiton, ilabi na gayud kadtong atuas sa mga ospital, ang anaa sa mga panimalay sa akong igagang nga si Adigunda. Ug kadtong ug kanamo Ginoo nga niya karon sa imong mahal nga tubangan, uban sa tagsa namo ka mga pamilya ug sa akong pamilya Ginoo. Binigay nga tagi sila Ginoo sa maayong nga panghuna-huna ug kabaskog sa ilang panlawas tangtangi sa tagsata sa ilang mga balatian nga giantos karon sa ilang balatian nga giantos Ginoo. Nga mangayo kami Ginoo sa kaayuhan sa among lawas ug kalag, ug alang sa mga walay trabaho, mga piniriso, makililimos, mag-uuma, mananagat, mga drivers, piloto, mga nagdumala sa mga sakyanan sa kadagatan, ilikay silang tanan sa kadaot ug disgrasya. Ug alang usab ihatag usab kanamo ug nga makabot ang grasya diha sa paglahutay. Salamat Ginoo, salamat Mama Mary. Ang ikalimang nga misteryo mao ang pagkakaplag sa Dios nung bata didto sa templo. Namulong si Maria kang Hesus, anak nganong gibuhat mo man kini. Ako ang imong amahan na bala kapag ayo nga nangita kanimo. Si Hesus mitubag, nganong nangita pa man kamo kanako, wala ba kamo masayod nga kinahanglan ani ako sa balay sa akong amahan? Amahan namo na sa langit, pagdaygon imong ngalan, mabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang galano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami ginuitugyan sa mabugat nga pagsulay. Hinunoa, luwasa kami sa dautan. Amen. Aron masama kang Maria, mulungtad unta kita sa pagpangita sa kang Hesus, sa matag gigayon nga mawala siya kanato tungod sa sala. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa bangbungas tiyan mga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga sama kang Maria, dili unta kita mangandoy og bisan unsa nga panahon sa kangitngit, kun dili nga makakita sa kahayag
nga si Hesus. Magimaya ka Maria puno sa grasya ang ginwana kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa mga bungas tiyan mga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Nga mudako ang atong pagtuo diha sa atong pagpandimbasog sa pagsunod kang Hesus diha sa atong kinabuhi. Magimaya ka Maria puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa bangbungas tiyan mga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga makakita pag-usab sa hustong dalan ang mga nahisalaag. Magimaya ka Maria puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa bangbungas tiyan mga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga makakita pag-usab sa hustong dalan o nga mahibalik ang tanang sakop sa simbahan nga nawad-an sa pagtuo. Magimaya ka Maria puno sa grasya, ang ginwana kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa bangbungas tiyan mga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Alang sa mga nawad-an sa kasibot sa pagsunod kang Hesus, nga madasig sila pag-usab tungod sa pagpailob ug pagpaubos nga gipakita ni Maria sa iyang pagpangita kang Hesus. Magimaya ka Maria puno sa grasya, ang ginwana kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa bangbungas tiyan mga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga makanunayon kita pagsunod ug pagpangita sa Dios diha sa atong pagampo. Magimaya ka Maria puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bungas tiyan mga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron atong maila ang atong kawadon sa panahon sa kalibog ug pagduda. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa bangbungas tiyan mga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron alang sa mga nahisalaag nga mga kaparian, nga mubalik sila kang Hesus ang maayo nga magbalantay. Magimaya ka Maria puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa bangbungas tiyan mga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga makanunayon kita sa pagsunod o pagpangita sa Dios sa pagampo. Magimaya ka Maria puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa bangbungas tiyan mga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron nga atong higugmaon ang Dios alang kaniya ug dili alang sa atong kaugalingon. Magimaya ka Maria puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa bangbungas tiyan mga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kuang mga kalagatan sa purgatorio dala sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Mahal nga balaag na ang dugo ni Hesus, luwasa kami. O Birhen Maria, Reyna sa kalinaw, iampo mo kami nga midangog kanimo. Ang ikalima nga misteryo, mao ang atong ipahinungod alang sa tanan nga mga kalag sa purgatorio. Ilabi na gayod sa kalag ni Claudio, Rodolfo, Jameson, Renoel, Aquila, Iglesia, George Orhe, ug sa tanan nga mga kalag, labi na gayud sa mga kalag nga diha sa among
minahal nga miuna kanamo ug kadtong wala nay nagampo alang kanila nga ihatag na nimo amahan ang mahimayaon gugma sa Dios ug alang usab sa atong mga katuyuan personal, physical, financial ug spiritual. Kining tanan amahan among gidangop kanimo, pinaagi gid sa imong bugtong anak sa Jesucristo nga buhi ug hari uban kanimo sa usa sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangturan. Amen. Magimaya ka rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Magimaya ka, nagapanawag kami kanimo, mga hininginlan nga anak na iba. Nagapanghupaw kami nagagulo, nagapangila kami dining walog nga luhaan. Dana among magalampo, ilingi mo kanamo kanang imong mata nga maluloyon. Kung ubos kanimo paghingilin, ipakita mo kanamo. Kanang mahal nga bungas tiyan mga sisos, ay maagop, ay maluloyon, ay matamis nga Birhen Maria. Iampo mo kami santa nga inahan sa Dios. Aron mamahimo kaming takos sa pagdangat ni Jesucristo. Amen. Litania, Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Kristo pamatia kami, Kristo patalinghugan mo kami. Diyos amahan sa kalangitan, kaluy kami. Diyos anak manunubos kalibutan, Santa Trinidad Diyos nga usa, Santa Maria, igampo mo kami. Santa nga inahan sa Dios, labing santa sa tanan nga mga ulay, inahanis Jesucristo, inahan Santa Iglesia, inahan sa timos nga gugma, inahan sa bugos nga walay, inahan nga kadautan wala mabuling, inahan nga sa sala wala maduhig, inahan nga mahigugmaon, inahan nga katingalahan, inahan sa maayong pagtambag, inahan sa magbubuhat, inahan sa mamnunubos, ulay nga sa kaalam wala ingon, ulay nga gitahod namo, ulay kansang kadayganan giawit namo, ulay nga labing gamhanan, ulay nga labing manggiloyon, ulay nga labing matinumanon, salamin sa katarungan, hingtungdan sa among kalipay, kalis sa kadaugan, mabulokong kalis sa paghalad, rusa nga dili matukib, lantawan ni David, arkas sa kasabutan, gangaan sa langit, bituon sa kabuntagon, kayuhan sa mga masakiton, ug nadalangpanan sa mga makasasala, maglilipay sa mga naguol, hinabang sa mga Kristiyanos, rayna sa mga anghel, rayna sa patriarka, rayna sa mga konfesores, rayna sa mga ulay, rayna nga gipanamkon sa walibuling sa salang nga panulundon, rayna nga gidalangad to sa langit, rayna sa santos iamot nga rosaryo, rayna sa kalinaw, rayna sa pamilya, Kordero sa Dios nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan, pasaylo ako Ginoo sa among mga sala nga tanan. Kordero sa Dios nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagdang sa mga sala sa kalibutan, pasaylo sa among mga sala nga tanan. Iampo mo kami santa nga inahan sa Dios, aron mamahimo kaming takos sa mga pagdangat ni Jesucristo. Magampo kita, o Dios kansa nga nakabugtong, nagadangat alang kanamo, ung magantis to na yung kinabuhi, pinaagi sa iyang kinabuhi kamatayon ug pagkabanaw. Nung amuyo kami, nga itugot ni mo unta, nga pinaagi sa pagpamalandong ni ining mga misteryo sa Santos Iamot nga Rosaryo, sa mahal nga Birhen Maria, maawat namo ang iyang mga buhat, o nga makadangat namo sa gisaad, tungod sa maong Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Pamalandong ni San Bernardo ang memorari, hinumduman mo o may mayaw no yamot nga Birhen Maria, nga wala pagayud dunggang nga may usa nga midangop sa imong panalipod, nangayo sa imong panabang, nangaliya sa imong pangama, nga imong gibiyaan, dinasig nining pagsalig, nagadangop kami kanimo, o ulay sa mga ulay among inahan, kanimo miduol kami, sa mahal mong atubangan, aniya kami, puno sa kasalanan ug sa kasubo, o inahan sa Dios, ayaw tamaya ang among mga pagampo, hinunua sa imong kaluoy, pamati og ihatag ang among pangayo. Amen. Regina, Mater Misericordiae,
Vita Dulcedo, Agnor Spes Nostra Salvi, Alti clamamos, exoles Filii, a ti sospiramos, gementes et plentes, in hac lacrimarum vali. Ea ergo advocata nostra, Elius tuos misericordis oculos, agnos converti. Exum benedictum, proctum ventis tue nobis, posto excellium ostendi. O clemens, o pia, dulcis Virgo Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.